6 years. So 14 ko katuig sa seminaryo. So when I was assigned in seminary, si St. Peter teaches me that we should not focus on typhoons, strong winds, tidal waves sa kinabuhi. So muna nga, mingon ko, dili sama sa gingon sa Ginoo, ayaw mo focus sa balod, Pedro, kaya kung mo focus ka sa balod, maundod magyug ka. Mo tong niingon siya, ayaw pa-focus diha. Focus ka din sa ako. Kaya bisan pag naibalod, nga kusog, matabangan ka kay ang imong hunahuna kasing-kasing na mas ako. Pero kay imong hunahuna na sa imong mga trials, sa mga kusog nga hangin, mo na makapaundod sa tao. Mo na si Pedro, ang pangalan nga Pedro, gikan sa Latin nga pulong Petros, which means rock, which means foundation. So ikaw, Pedro, tukoron ko din sa imong bato ang simbahan, kay ikaw ang bato. So muna siyang gitawag, Peter was the first pope of the Catholic Church. Ikaw ang bato. So muna siyang gitawag, he was a founder subordinate to Jesus Christ himself. No? So he was the vicar of Christ. In short, was the vice president sa Ginoo. Unya, si St. Peter, asaman siya na sign, di ba? Pultahan sa langit. Pultahan sa langit. Unya, ikaduha na kong assignment, after 14 years, na-assign na po ko sa St. Joseph Cathedral. Si St. Joseph sa Cathedral, amahas, tag-iyas langit, di ba? Amahas, tag-iyas langit. Unya, nahimo siyang amahan. O sa gitulo ni San Jose nako, bisag kung saan ni magbasa sa Biblia, kanang in the New Testament, there never was a single word made mention by St. Joseph. Wag gisay gisurya bisag usa ka pulong. Basahan niyo Biblia, wag gyud siya musulti bisag usa ka word. Muna si St. Joseph is a person who utters nothing but does many things. Why say istorya pero daghan sa buhat? In short, action speaks louder than words. No? Action speaks louder than words. Ngunit si St. Joseph, he loves silence, he loves prayer. Nga naman, wa may daghang istorya. Kung hilom lang siya, mutuman siya sa Ginoo. San Jose, tag-iya, amahan sa tag-iya sa langit. After another 5 years, suman ko sa katedral, na-assign na po ko sa Santo Niño, na, tag-iya na Diyos langit. Si Santo Niño, dako, gamay. Ha? Gamay. So si Santo Niño reminds me and all of us that we have to remain small. No? Remain small. But pasabot niya, remain humble. We have to remain small so that people that surround us can always see and witness the greatness of God. Magpabilin kang, magpaubos, mapailubon, para makita na to ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mingan bitaw siya, Father, ganahan ko sa imong, Father, kay down to earth ka nga pagkatao. Saan siya may but pasabot niya na, makita maguna ko sa imong, Father, nga down to earth ka, kanabang pakisama ka, no? Nakatama ka sa yuta, dili ka mapahitason. So, amingon siya, I like you, te, or kuya, tungod kay, kanabang makita na ko ang Ginoo sa imo. So, Santo Niño reminds you and me, remain small. Remain humble, remain simple, so that people that surround us can always see and witness the greatness of God. Viva, Señor Santo Niño. Di ba? So, pag humana ko sa Santo Niño 5 years, akong giingnan si Bishop nga, iswilan ako Bishop sa Canada, no? Kanang masteral ba? Transformative leadership and spirituality. So mo ito nga, nag-COVID man itong panahon na, yung Bishop nga, di masiguro ka makalargas sa Canada. Kaya iswila rin ko, kaya naman ko'y mangho dito. So gusto ko ma-eskwila for 3 to 5 years anak lang. Para makapahuway po ko sa akong ministry. Nga gusto na kong pahuway kay taas na akong pangalagad nga wag ko'y mga bakasyon. So, mao to nga nag-COVID man,
News Bishop, dawatan na ng kabadbaran will. So wag ko nahimo because I have to obey my bishop. So gingnan ako siya, sige bishop, ingon siya sa ako nga, bahala ko di ka human sa kabadbaran. Kaya kung malinaw-linaw na, larga na rin ka Canada. So moto, ang nahitabo, idawat akong kabadbaran, that was September 1, no? September 1, 2020, that was COVID time. So I arrived in Kabadbaran, niingon na po ko, kumplito na gyud ko. Kay si St. Peter, pultahas langit. Si San Jose, amahas tag-iyas langit. Si Santo Niño, tag-iyas langit. Kunya si Mama Mary, inahan tag-iyas langit. So Holy Family plus St. Peter, langit. So ningon ko sa kong kagalingon nga kanang sige na kong pangalagad sa mga tao gikan sa seminaryo, katedral, bisag asa nga parokya, mga pamilya magyud akong giagian, no? Gipangalagaran kay ang family mamagyod sa maning bahay, mga pamilya magyod. So motong pag-abot ko sa Kabadbaran ay ningon ko sa akong kaulingon nga, Lord, nagibot pasabot nimo sa ako. So motong it was October 13, no? I would like to tell you what really had happened to me. October 13, that was the feast of Our Lady Fatima, no? Kailan mo sa akong isuon, si Titing, no? Si Titing Romilasco nami farm sa Iyaw, no? So motong ako rin siyang namin problema sa mga pamilya. So one time, to make it short, niyato ko sa Iyaw with his wife and daughter, niya akong igagaw. So moto, naitabo. Ako siyang istorya, niya nag-away niya pag-away na mo, nagtabo. So, naitabo ito nga gusto ko niya mawala sa kalibutan. So, ang akong sakinan nakatabang, kaya nasabla ko, mo ito nga, dili ko makatulog. That was the beginning, October 13. Di ko makatulog tungkol kaya sa akong igsuon, nga akong gipangga, akong gihigugma, gusto siyang mawala ko. Sumato nga, wag yun ko nagdumot niya, wag yun ko nasuko. Naluoy ko sa iya. Sumato nga kadamisan ako, siya gyud akong dumdumon. Siya gyud akong inigmisa sa isa na ko sa lawas ni Kristo. Siya gyud akong dumdumon. October 13, nagkurog ko nga ni uli dito sa Kabadbaran. Di ko katulog. Sugod adto, niabot December, isa di galyo, duha na may kapari. Dako kayong Kabadbaran, 65 kakapilya. Niya nagpanaw-duaw pag yun me, busy po sa Palimamart, munang gikan sa kinabuhi, ningon ko nga, di ko katulog. Ngoto nga, pag-abot ng pista, napag-ipista sa Kabadbaran ni February to, wala ko katulog adto. Motong naniwang ko, nanangin ko ni Bishop, muundang sa ko sa Kabadbaran. So motong na-admit ko, so na-depress ko. No? So nana akong experience. So nag-abot ko sa Davao, nabutan ko sa facility, kaya dili ko makatulog. It was really a dark moment sa akong kinabuhi. Nangutana akong psychologist, akong psychiatrist, ningon siya, Father, are you depressed? Ito ba ko? Yes, I am the priest. No? So, niya, pagka December 25, ibisita sa akong magwang sa Kabadbaran. No? Uban siya ang asawa, o iyang mga anak. Pagsulod niya sa akong kwarto, ako sing gigakos. Unya, nagpa-picture dahil mo dito. Iko, friends na ta, ha? Friend na ta. So, nanapin na hitabo, gitiksan na po ko, Senyor, muhawa na ko din muhawa na ko siya sa among lugar, kaya mo siya sa Manila. No? So, mo na. So, napon siya yung mga trabaho ito. Ikoting, swerte na giling kinabuhi na to. Nga naman, pangitag pamaagi diha nga makaduol kag pari, kunya, kung na mga recollection appeal, kung gusto ka magkaabag, pagkaabag.
Text na siya nako, chat na siya nako. Senyor, nag-recollection ako 3 days. Last niya nga chat na ko, Nyor, nangumpisa na ko pare. Happy na ko kayo. Ano man, kay bisan pa sa iyang mga nahitabo sa iyang pagkatao, ningon siya, mubalik ko sa Ginoo. Magbagong buhay. So, kumpisal ta. Ay lang pangumpisal sa ako kay isuon man ta. So, bawal ang parehas doktor ba? Di pwede ang doktor mo siya opera siya ang kuhan. Pareha po sa mga pari, gawas lang kung emergency matyon imong isuon, pwede sa mong kumpisal. Pero kami mga isuon, ako na siyang na among kumpisal sa ako, kaya di man ko kapangasaba ninyo kung mangumpisal mo sa ako. No? So, muna, human, ingon siya, nakakumpisal na ako. Ikoting, bisan, kanos atakwa o sa Ginoo, basta, Ginoo rin ta ha, wa na gyud lang pangitaon, siya rin atong hangyoon Ginoo nga di tayo ihatag niya sa lain. Muna, sa akong kinabuhi, 26 years na ko sa pagkapari. Last year, nag-celebrate ko og 25 years, silver, 26. Silver plus 1, silver 1 ako karon, no? Silver 1 kay silver plus 1, 26, silver 1. Pag this year, next year na po, 27, silver bells na gina, no? So, muna, akong kinabuhi. So, ningon na po ko sa kong lingon nga, kung nangalagad ko sa pamilya, sa ubang mga tao, why not also, I have to go back to my own family? So, mo itong nakadecide ko nga mag-recollection me, among pamilya, great-grandparents, Silverio, Salomon, Lasco, ug Fernanda Leopardas. So, one way sa San Lorenzo, mga 700 may kabuok. Kunya akong speaker, psychologist. Ikaduha nga speaker, si Father Marlon, spirituality. Kunya, pagkahapon, si Father Michael Casilio, exorcism. So, mauto na ko, gingnan ako sila. Kinsa tong wala makasal nga atong pamilya. Kinsa tong wala mabunyagi. Kinsa tong wala makumpirmahe. Kay atong ipahiluna. Ay mo kaguol sa gasto. Forget about money, bagsak presyo. Gingnan ako sila. Forget about money. Kaya kung wak mo makasal, i-process yung papers, cash loan ta mo. Bisag sa asang simbahan, Tagibo, Antikala, Pianing, Kabalbaran, at doon ta mo. Kaya gusto nako nga sa katapusan sa itong kinabuhi, gusto nako nga kining mga tao nga asa kugikan sa Tagibo, sa Antikala, o sa Iyaw, asa ko dapita sa Bohol, gusto nako nga matabangan ang mga tao, labi na sa akong mga pamilya, sa akong mga great-grandparents o mga silingan. Muna sa inyo din kung gusto mong pakasal, naikasal nga way gasto. Gamay ra. Ay na nang paso-paso, no? Kaya nag-ipon nga mga bata, daghan kay na sa Kabadbaran. Taglima na kabuk anak kung way kasal ang papa. No? Kunya ipagyud sila kamo mga J. Yung daghan pagtrabaho o rin simbahan. So, matungingon ko nga magpakasal. No? Pakasal bitaw ka ng way gasto. Gamay ra. Manimbala mo sa buntag, kaubas mga tao, ay napagaon-gaon, simple nga sinina. Pagdalag maninoy, tulo, unom. Oh. Pag magsimba ninyo, kasdon dahil mo sa pare, 20 minutes, 30 minutes. Pag humakasal, mamahaw. Pero may gasto pumahaw. Hotdog naman ang itlog. Di ba? Kung magnitso mo, di ba? Nga mong gasto man. Nga na may mga butang nga kinahanglan nato. Himuon. Amen? Di na nagpasikat. Kaya bitang bunga-bunga. Kung saan man na itong nagkasalta, nangutang ta. No? Mga kaya akong istorya. Wala bang di na. Basta nga ako gusto nga kanang simple nga kinabuhi. Simple joy is a perfect joy. No? Okay man po nang mupaso. Di ko musupak niya na. Unya, kanang mupaso pagyod. Dako pagyod gasto sa kamera, pero bayro nung kasi simbahan, mo reklamo. No? Mahalang bayad simbahan, oy. Pero ang imong kamera, pinaman, 50 mil.
Inyong reception, 200,000, di ba? Napag yung mga tao, di manimba sa kasal. Isa man ang di manimba sa kasal, kana mga kameraman, di man sila mga manimba baya. Kaya sila picture, no? Iya, pagpasibog-sibog ng pare, no? Sibog sa pare, kaya picture ko, no? Kapatay mo na. So, na yung mga butang. So, matong akong experience. So, 26 years sa akong kinabuhi. Ningon ko sa Ginoo, Lord, 26 na ko katuig, wa ko'y laging sulti nimo, magpari na gyud ko. O gusto kong mamatay ko nga pari. Bisa pagkuhaon ko nimo karong gabi, Lord, wa na ko'y problema. I am now contented and fulfilled. Pero gingnan kong bishop, ikaw sa gihapoy pares preso. Yan na po kong i-announce ganina, ako na po kuno ang pares pres sa Kabadbaran. So with all due respect to my bishop, so I accept that that responsibility, that I will continue my assignment as pares pres sa Kabadbaran. So bisag asa ko padulong, bisag usay buhaton, andam na ko. Wa ko'y laing pangandoy na malangit uban sa mga tao. Sama ninyo nga kita padung sa langit. No? So nga ko mga assignments, Holy Family plus St. Peter, palangit. Kung wa mo'y St. Peter funeral plan, no? Nas di nakipanis liyo, no? So, so, kinabuhi. Ako na siyang introduction lang, no? Introduction na ito na ako. Parang, mingon ko, salamat, Holy Cross Paris Ampayon. No? Holy Cross Paris Ampayon. I really love Ampayon. I really love Tagibo. I really love Antikala. Tanan nga mga sakop sa Kaprokyas Ampayon. Nasuroy na ako panahon nga sindayans ko. I am most grateful kang Father De Castro, kang Monsignor Quizon, kang Monsignor Bob Culon, kang Father Doset Puot, ang Father Monsignor Nini Caldusa, Father Leo Manilo, Father Jigs Guyo. Kaysa paton din rin assign sa una sila Father Gabi, unya si Father Mading, si Father Herman. No? Bless kayo nga na si Father Herman Sampayon. Munang ligyo ko muundag tabang sa parokya Sampayon. Pag anin na itong Jidoton concert, din akong ipanawagan itong mga kauban ako ng mga pari Sampayon, no? Ako may magwang-bagwang nila. Actually, si Padre Bibot Ibanez, si Padre Vincent Blanco. So, man silang duha. Ako silang ipanawagan, inamanambong ta sa concert sa seminar kay fundraising na sa atong kumbinto, sa atong simbahan. Sige na ba katog sa kumbinto, pero wata, balik sa kumbinto. No? Sa unang semester pa mi, nakatog mi sa kumbinto. Sa semester pa mi, dinhimi kaayo, na mold, o na form pinagi sa mga pari nga na-assign din ni. I am forever grateful to all paris priests din sa Ampayon. Nga may agi, nga kitang tanan na kasinati, laylahi ang pari, tigil pariha, no? Laylahi. Pero mingon ko, salamat nila kay napari ta, napari ko, nakatoliko, 22 namin nga pari sa Ampayon, no? 22. Ingnan ko sila, musamay atong katabang para sa atong construction. Ako silang gi-challenge. Angko, 27 years na ako sa pagkapari. 27 na ako karon. So, gingnan na mo sa Padre Herman, o si katong ilang presidente sa PPC nga 27 years naman ko, so muhatag ko 27,000. Dinhi sa parokya, no? 27,000 nga, din na mo dito hatag, no? Muhatag-tag bisag 5,000, 10,000, na pwede ta muhatag o kanang simento, kabilya, baka nga na tayo mga aming hardware, nga hinahinayan po na magbayad, no? Inaana lang, inakos pa dirone, ikaw kay 25 ka, 5,000 imo. Ikaw kalito, 5,000 po imo. Sili kay Amante, 24. Si Atoy, 16. Padre PI, 17. So ako lagi, yung Padre Daryl Tatoy, sa 2,000 ako, kay 2 years pa man siya. Si Paul Piblas, 1,000. O sige, basta kay, we will support Ampayon. Because we love Ampayon and we came from Ampayon. So, what good?
laing saligan nato ang ampayon lang. No? Sugod na ko. O pa ito na sugod ha? Una na ko kanang 1 Corinthians 12 to 31, no? 1 Corinto, versikulo 12 to 31, no? How many books in the New Testament? Ate Bite, pila, how many books in the New Testament? Ha? Namely? Ay, kamao lagi ka, te. Oh, di ba? Okay. Muna siya. How many books in the New Testament? 27 books. Namely, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, Corinthians. Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, Thessalonians, Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, Peter, John, Revelation, Genesis, Old Testament, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Judges, Joshua, Lamentation, di ba? Okay. So, muna akong gitudlo seminaryo. Basta ng mga seminaryans, nga na-under na ko, kamaog sila mo kanta ng Matthew, Mark, Luke, John, no? Akong basahon. Una, sa pa na ko basahon, nakahibaw na mo sa istorya sa tanang parte sa lawas. Parte ba sa lawas, kining utok, mata, heart, lungs, tiil, kamot, kinag-meeting? Ha? Nakahibaw ng istorya, wala? Nakahibaw naman, no? Ang tanang parte sa lawas nag-meeting, ang utok, ang kamot, ang mata, ang ilong, ang baba, tanan meeting. Sa maong meeting, ningon sila, kinsa ang pinaka-powerful gamhanan nga parte sa lawas. Ningon si utok, ako kay brain man ko, utok man ko, ako'y pinaka-powerful. Nga naman, kumingon ko sa mata, piyong mata. Mupiyong ba yung mata? Kumingon ko lakaw tiil. Lakaw ba ang tiil? Kumingon ko sumbag kamot. Kung kunong ginhawa, di ba? Gamhanan ko kay ako man ang utok sa maong lawas. Okay ra? Nireklamo man si Hart. Yung sa utok, dili ikaw importante. Ako ang importante. Kaya kung wala ko, unsa man mo paghunahuna? Unsa ang pag-distribute sa dugo nga di man sugod sa ako? Dili ka importante, di ka gamhanan. Ako ang pinaka-importante. Nireklamo si Lance ang Hart. Hart, dili ikaw may pinaka-importante. Ako, kung saan man mo pag-distribute og dugo, kung wala ko mag-oxygen, lalis sila tulo kung kisa'y importante. Ningon si Hart, ako lagi importante. Ningon mapos lang, nga usa pag-distribute sa dugo sa tibok lawas kung way oxygen. Nitubag man po si stomach, tiyan. Ningon siya, lungs, dili ikaw importante. Ako ang importante. Kaya kung wala ko, way pagkaon mo sulod. Wa po yung makadistribute og oxygen. Way makahatag dugo. O di makahunahon ng utok. Ayaw mo pag-ingon nga kamoy importante o powerful. Ako ang tiyan importante. Nareklamo mo po ang tiyan. Dili ikaw importante. Uy, di kagamanan. Ako. Kaya kung wala ko, usaw ng pagsulod sa pagkaon sa tiyan. Ningon mapod ang kamot. Dili ikaw importante. Kaya kung wala ko, usaw ng pagsulod sa pagkaon sa imong baba. Ningon mapod ni si tiil. Kamot, dili ikaw importante. Kaya usaw ng imong pagpakaon sa baba, kung dili ko makalakaw o mangitag pagkaon. Ningon ang tiil.
So nireklamo man pud ang mata. DL, dili ka importante. Kay kung wala ko, usaw mo nimo pagbaktas, usaw mo pagpangitag pagkaon, nga di bang kakakita. Sa sakto, no? So ningon ang mata, ayaw pag-ingong ikaw importante, ako'y importante. So mo itong naglalis silang tanan. Kinsa'y pinaka-powerful, pinaka-importante. Kung sa'y nahitabo, usa ka parte sa lawas umingon, excuse me, excuse me, excuse me. After mga 5 minutes, kasi man ron, nanimaho, sa baho. Misa, sapa niya, wakay labot. Wakay labot, di kay importante. You know, that part of the body was rejected. He was not appreciated. That part of the body was ignored, was rejected, was discriminated because that part of the body is not important. Baho ka, itom ka, that part of the body says, nobody loves me, nobody cares for me. Wa man ko ganahan sa iya. So that part of the body kay nasakitan man siya, he starts to close himself. Nanirado siya. Mitago siya. Naghilak siya. Kay wa man siya tagaig importansya. Wa man siya tagaig ingon sa di kay importante. You know what had really had happened? Nanirado siya, nitago siya, nag-isolate yun siya, na-depressed kay siya. Depressed. After one day, after pagkagabi, di naman makaginhawa ang heart. Hapit mo mugawas ang mata, nilako iyang tiyan, maglisod siya glakaw, maglisod siya huna-huna, suffocated kay siya. Ningon ang utok, naunsa naman ta? Naunsa man ta? Ningon si heart, kinimanggong partiya sa lawas kay nanirado magod siya, nasakitan man siya. Nasakitan man siya. Muna nga, ningon siya, mutago. Ningon sila, tanawar yun, kung ang sakuno ka parte sa lawas, masakitan maliitanan. Tanawar ko itong parte sa lawas, gawa yun siya, nanirado yun siya, kaya nasakit siya. Di ba apektado ang tanan? Maglisod siya huna-huna, maglisod siya tanaw, lisod siya lakaw, maglisod o ginhawa. Apektado ang tanan. Sumato, ningon si Utok, importante kay siya nga parte sa lawas. Dili ko moingon nga ako'y kamhanan. Siya, importante po siya sama nato. Importante siya. Na siya'y role. Tanawa siyang nasakitan, apektado ta. When all the parts of the body start to recognize that part of the body is also important, that part of the body starts to say, thank you, thank you. Nagpasalamat siya with smile. No? Niya, nakadispose na gid siya. Lami na gid iginhawa. Ningon ang utok kalami sa na ron. Ningon ang mata, ayo okay po ang heart, okay po tanan. Ningon si TL, ay kalami ibaktas. Kada bitang kadisposon ka,
lami gyud idagan sa padong CR. Di ba? Ate Tese? Muna may tabo. Ay kung ingna nga kung maipit ang imong tiil kita tibok lawas. Tibok yun lawas, masakitan. Ang tanang parte sa lawas. Kung laparohon ang imong naong, ay kung ingna naong masakitan, tibuok lawas. Okay ra mo? Lain lagi mong tinanawan ako. Suko mo no? Ha? Ikaw, Ter, lain kang tinanawan ako, Ter. Ikaw, Winilin. Di ba? Kabantay mo? So, unsay moraliston, anak. So, kitang tanan, usa ta kalawas. In the body of Christ, please be reminded that no one should feel superior and no one should feel inferior. Each one has his own gift, each one has his own talent, has his own potential, has his own blessings for him to share for the greater glory of the body of Christ. Di ko maingon nga pare ko, ako yung pinaka-powerful. Di yun ko maingon. Kaya mag-unsa man kung mga pare ko, kung wa mo. Di ba? Maingon ko, ang Ginoo manaa ka nako, manaasab ka nimo, no? Lain kay paminawon. Di ba? Kabantay mo? Tanawa na gud nang kung ako ray pare. Wa mo, lami din ang kinabuhi. Importante. Igod makaingon ang pare nga ang sakristan di na importante. Ang katekista, ang matag-usa nga membro sa simbahan sa payon importante, special, precious. That is why we have to respect. Respect is earned, not demanded. I don't demand you to respect me because I am a priest. No, I would say that. Di kami ingon nga respect me because I am makililimos. Each one of us deserves respect. Respect is earned, not demanded. Wa ko magdemand nga respetuhan. O di po mo demand kay each one deserves respect. Makililimos, bisag kinsa. Munang sa akong pagkapari, learning, lahi gyud magpari ganay mga tao. Mudangan man ang simbahan kung way pari. Biyaan magpari, ay mo kaguol kay kung mga wami, naginay mo puli, ipulis Ginoo. Munang no one is indispensable. Kung asa minasign, diha, niya kung pahawaon na may hawa, di na magbalik-balik. Nga naman, this is mission. This is not attachment. This is mission. Bisag asa padulong, basta naa ang Ginoo. Munang, di kita mo underestimate. Nindot kag sinina. Na itong silingan, way sinina, di na ito sila underestimate. Ning sa di ko mapil o ka ng GKK, ayaw. Mabuhi bang ko kung wala mo. Oh, tagan ta mong sample. Usa ka manager sa San Miguel, Manila. Yang asawa dako og ranggo sa UCPB, no? UCPB. Manager nationwide. So, kagayan sila ng puyo. Kunya ilang bata, 4 ka buok. Niabot, tungkol kay business lang duha, wag isang time sa ilang silingan. Muli sila alas 2, alas 11 sa gabi mula ka pug kadlawon, anak. You don't have time for their katilingban. Karon,
Niabot ang sindong tragedy sa Cagayan. Sindong itong flash flood na hitabo sa Cagayan. Unya, kaya kining mga tawhana, family, husband and wife, busy kayo sila mga trabaho. They don't have the time to reach out to their community. Kung sila hitabo, sindong. Unya, iyang upat ka anak dito. Nasa sulod, flash flood. Nag-uol gyud kayo ang husband and wife. Kaya wa sila diha. They have a lot of friends and connections outside. Kasi nakatabang nila, katong ilang silingan. Naluwas ang iyang upat ka anak. Gilangoy nila. Kaya naluwas, nisinggit ang mga bata. Niuli sila ang husband and wife sa ilang balay. Pag uli nila, pasalamat yun sila sa ilang silingan. Nawala ng baha. Kasi nakaluwas, ilang silingan. Ningon yun ang husband and wife. Kabalo mo, sa una, busy kayo sa akong asawa. Wag give me time para ninyo. Nagtuo man ang among mga makahatag na mong kalipay, katong among mga friends, nga mga dato ug sikat sa daing lugar. Pero kamo, wag give me maka-reach out. Sorry. Kamo regyoy nakaluwas sa among upat ka anak. Mao nang ingon ko, importante gyud ang JKK. Kanapit ang uban, mingon sila nga, adto ra ko dito dapit sa village kay mga friends man to nako. Adto. Kaya na kinasunog nga balay. Isa may nakatabag sa nasunog nga balay. Dili man tong taga-village. Ang iyang silingan kay nagkuhag balde. Oh. Wa masunog ilang balay, maug daw. Isa nakaluwas, silingan. Your neighbor. Love your neighbor. Mao gini ang learning. Ngayon ba sa kabadbaran, di sila makikamigo silang silingan kay adto sila speakers kay pareho sa mga dato. Pero naptan sila problema, ningon siya tanawa, silingan ra gyud ang makatabang. Kanay mga emergency, napagi dato, ningon siya, pader, nireklamo. Grabe di akong driver, para di ka bulok, hindi akong driver. Tingnan po nako siya, ma'am, pang-hire na lang doktor nga driver. No, doktor, kay bright. Ngayon lang isa nako, bulok akong driver. Unya, nagboting sila sa family. Nagboting sila, dagat, sila pamilya. Nanalunod man, kay tukas kadaghan. Kasi nakaluwas ilang driver. Bulok lagi nga driver. Kung nakaluwas sa inyo. Kana ba inana? Magunahuna bitaw tanga kita. Muna ang akong reminder, love your security guard, love your driver, love your kusinira, kay hiluan yun mo. Bisag asa ko masign. Mao gini akong insil sa akong mga trabahante. Ma-security guard ka, makusinira, tiglimpyo ka diha. Ang matag-usan niyo importante. Kung makadawat mo sa ako, ako'y pares-pres, ug usa ka sako tanan. Ayaw ipalabi tong tag-opisina. Masikyo ka, mag-gardener ka, tigatiman kag CR, kung tagaan ta mo isa ka sako, fair. Dito pwedeng dire. Love them 100%. Nga lang. Love your worker. Muna sila mga tawhana. Sa mga negosyante, at imana sila, kay digid mo madato kung wa po ninyo mga tindera. Bisag sa parokya, love them. Sila'y makatabang. Muna, bisan sila nga atong lang kaabag sila, mga tanan, ato silang tagaan. Nindot nga pagtagad, bisan gani lang sweldo, kung inyong naon, gamay na magyud kaayo, pero atong tanaon, bisag unsa na lang, ang atong mga matamis, ug nindot nga pagtagad, makahatag ng ganyang kahupayan, bisag kapoy ilang kinabuhi, mutabang nato. Akong basahon 1 Corinthians
Ang title, no, 1 Corinthians 12:12 to 31. Usa ka lawas nga may daghang bahin. Si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Bisan kung nagkarenlain ang mga bahin ini, usa ra gihapon kini kalawas. Ang uban kanato mga Hudiyo ug uban dili. Ang uban mga ulipon ug ang uban usab dili. Apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu. O kitang tanan nakig-ambit pag-inom sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ka bahin lamang, kundi daghan. Mahimong moingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Apan ang pagsulti niya niini wala maghimo sa tiil nga dili mahimong bahin sa lawas. Og mahimo pong moingon ang dalunggan kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Apan kini wala maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kung ang tibuok lawas pulos matara, imagine na ninyo, kung ang lawas kuno pulos ra mata, pagkadako ba sa mata, no? Nawa. Kung tibuok lawas matara, ang Dios kung matara, unsaon man pagkadungog niini. O kung pulos ra po dalunggan tangkag na, no? Unsaon man ini pagsimhot. Ang Dios nagpahimutang sa nakalanlaing bahin sa lawas sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kung sa lamang kini kabahin. Apan sumala sa atong nasayran may daghang bahin ang usa ka lawas. Busa dili makaingon ang mata ngadto sa kamot, wa ko makinahanglan nimo, no? Dili usa makaingon ang ulo ngadto sa tiil, wala ko makinahanglan nimo. Gikinahanglan nino nato ang mga bahin nga atong giisip nga huyang. Katong mga bahin nga giisip natong dili kaayo mahinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ug ang mga bahin sa lawas kadili angayan makita sa uban, gihatagan nato sa talagsaong pagtagad. Ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas wala makinahanglan sa maong talagsaong pagtagad. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag og dugang dungog niadto mga bahin nga nakulangan niini. Gihimo sa Dios kay ngon niini aron dili makabahin-bahin ang lawas kundili ang tanang bahin ini may samang pagtagad alang sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas, no? Kung usa ka bahin sa lawas, usa ka bahin sa lawas, usa to? Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas ang paghatag dugang dungog ngadto mga bahin nga nakulangan ini. Gihimo sa Dios nga ingon ini aron dili makabanbahin ang lawas kundi ang tanang bahin ini may samang pagtagad alang sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas magantos, ang ubang bahin magantos usab. Kung masakitan ang usa ka parte sa lawas, masakitan ang tanan. Ang tanang bahin makaambit sa kalipay, sa kasakit kung sila. Busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin ini. Diha sa tanan sa husto ipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo. O katong naghimo, ang pari, ang sekretarya, ang katekista, ang lektor, alagad, presidente sa kapilya, gitarista, sakristan, organist, projector in charge, live streaming in charge. Mga bata, mga pobre, makililimos, makililimos, mga negosyante, kadtong gihatagag hiyas sa pagtabang, mga apostoles o propeta nga magtutudlo, labi na ang taga-ampayon, no? Ampayon pagigibutang dire, no? Parokya sa ampayon. Dili ang tanan may gahom. IPC President, Sumatra, no? Asura, no? Tanawan ninyo, basaha. Itang tanan na sulat, magtutudlo, apostoles, importante, no? Bisan katong kusinero, importante.
Kung masakitan ang usa, affected tanan. Muna sa tibok lawas, importante ang matag usa. Please know and please feel free that each one is important. Ang matag usa nato gitawag natong TGB. Unsa man na? TGB meaning you are true, good and beautiful. Tinuod ka, maayo ka, maanyag ka, nakay kaanyag. Mo nang gitno TGB. Mora to. Kitang tanan mahigugma. Kitang tanan importante, special bililhon nga gasa sa Dios. Unsa na may oras? 8:38. No? Katugon na mo? Last. Mark 10:4-5. Oh. Mark 10:46-52. No? Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, Corinthians. No? Mark 10. Okay. Ang title, giayo ni Jesus ang butang nga si Bartimeo. Akong basahon ha. Miabot sila sa Jericho o sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinunan o sa dakong panon sa katawhan may butang nga makalilimos nga ginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod dapit sa dalan sa pagkabati niya nga mao diay kadto si Jesus nga taga Nazareth. Misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy intaw nako. Daghan ang mibadlong o mipahilom kaniya. Apan misamot tinuon siya sa pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy intaw nako. Mihunong si Jesus, bingon, tawga siya. Busa, kitawag nila siya, giingna nila ang buta, paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. O giwakli niya ang iyang kupo, bilokso siya o miduol kang Hesus. Nangutana si Hesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Nitubag ang buta, magtutudlo, gusto ko unta nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Hesus, lakaw na, ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta o mikuyog siya kang Hesus. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Balik ko na kung basa, no? Kusog na pagkabasa. Una, importante, si Bartimeo butang. Duha lang sila, no? Si Kristo ug ang butang. Observare ang word niya. Miabot sila sa Jericho. Og sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinunan og sa dakong panon sa katawhan daghang kay tao may buta nga makililimos nga ginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod dapit sa dalan. Sa pagkapati gyud niya nga maudi ay kadto si Jesus nga taga Nazareth, misinggit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaluy intaw nako. Daghan ang mibadlong niya. No, take note. Daghan ang mibadlong o mipahilom kaniya. Apan, misamot noon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy intaw nako. Mihonong si Jesus ubingon, tawga siya. Busa kitawag nila siya. Giingna nila ang batbuta, paglipay, tindog, kay gitagaan kag pagtagad. No? Kinsa man ang pinakapubring tao sa kalibutan. Nga naman, ang buta. Tinuod ang buta. Nga naman, kay ang buta, way kita. Di ba? Way kita ba ang buta? No? Way kita, way abot. No? Kaya di man kakita. No? Tanawa siya. Ang buta, nasayod ang buta nga si Jesus makaayo. Daghan siya giayo. Nadaghan kay mga tao sa Jericho. Unya, nagpadapdi sa dalan. Misinggit siya kay naaman, popular man yun si Jesus. Misinggit.
Nisinggit siya, nagpakiluoy siya. Nagpakiluoy, nagpakilimos, nagtuo, nagsalig. He was really begging. Unya, iduol siya na siya pagsalig, na siya perseverance. Gignan ba sa mga tao? Hilom! Gibadlong siya, giwakle siya. Take note. Giwakle, gibadlong. Kung bisan pag gibadlong iwakle siya, all the more, nangita siya sa Ginoo. Kay makaayo sa iya. Na-touch ang Ginoo. Kay bisag daghan siya mga babag sa iyang kinabuhi. Badlongon ka, isalikway ka, puningon siya, mangita gyud ko sa Ginoo, kay siya gyud ang makaluwas nako. Diba? Take note. Unsay tan-awa siya, diba? Grabing perseverance niya. Nilahutay gyud siya. Nilikos gyud siya. Ngano man, gibadlong gyud siya, hilom. Salig kay buta ko, inyo kong pugngan. Salig kay inaani ko, inyo kong babagan. Bisag kinsa pa'y mo babag ninyo, mangita gyud ko niya, motong singgit siya sa kaduhan. Kaliwat ni David, kaluy ko, nagpakiluoy ko sa imo. Ang iyang pagtuo, mo inakaluwas niya. Muna, may igsoon, mingon ko sa atong kagulingon, we are not physically blind, but I could say, there are many spiritual blind spots we have. Bisan makakita ta, pero natay mga parte sa atong kasinatian sa kinabuhi nga nahimutang buta. Nakaibaw mo kung sa'y sakit sa AIDS. Kung sa'y meaning sa AIDS? AIDS, acquired, scientifically acquired, immune deficiency syndrome. Kung napoy laing klase sa meaning sa AIDS, ako ning gitagag meaning, acquired, insensitivity, due to selfishness. Kana itong na-acquired, atong nakuha, ikan sa atong mga silingan, sa itong mga pamilya, na-acquired na to, nga walay pagbati, walay pagpakabana, tungod sa kahakog sa tao. Acquired insensitivity due to selfishness. That is the meaning of AIDS. Tanawa, AIDS, acquired insensitivity due to selfishness. Naay 5 symptoms of AIDS. 5 kailhanan nga nakisakit sa AIDS. Una, poor sense of sight. Naakay mata, pero di ka kakita. Dili. Kana bitang puti nga sinina. Puti ba? Naay-buling dinhi. Pero ang atong nakitaan, ang buling gyud. Wa na to makitaan ang kaputi. Yun na usahay ang tao. Kanang mo focus bitaw ta sa negative sa usa ka tao. Ato makita ng tawa na negative. What is the principle? Accentuate what is positive, eliminate what is negative. Bisan pag itong nga na dinhi, pero daghan mga maayo anang tawhana. Bisan pag nangawat siya, kawatan na siya, dili gyud ka makaingon nga wa gyud siya ayo nga tao. There is so much goodness in us. Mo nang usahay ang tao no, judgmental. Makakita kay itong mata, makasasa nga mata. Judge kay itong mga tao. Naipanultihon ni ana, don't judge the book by its cover, because you are not a judge. But if you judge, please cover the book. If you judge, please cover the book. What is essential is invisible to the eye. It is only in the heart that one can see rightly, because the heart has its reason in which the reason cannot reason. Sabi ni Saya pa, what is essential? Ang pinaka-importante, dili ito makita sa mata. Pero katong makita diha sa itong kasing-kasing. Kaya ato kunong kasing-kasing, makasabot, nga dili makasabot ang atong una-una. Di ba? Makasabot siya, nga dili masabtan sa itong una-una. O sa Tagalog pa, may mga bagay din sa buhay ng tao na puso lang nakakaalam.
Sakto dili. May mga bagay din sa buhay ng tao na puso lang nakakaalam. Nya, may mga bagay din sa buhay ng tao na puso lang nakakaintindi. Ganyan talaga ang buhay ng tao. Minsan magulo, pero minsan lang yan. Happy Valentine's Day. Di ba? Kita ninyo? Na yung mga butang, pariha pa sa mama, nga ang mama, nakasala iyang anak, pero di lang siya mga saba, kaya nakasabot banggod siya, nga iyang anak huyang. Di na niya bunalan, ano man, di na kinahanglan mo istorya pa si mama. Nga man, nakasabot ang iya. Kini ba? Heart. No? You know your son. Kung isang bugoy, ganyan mo na, dili, oy, buutan gila kong anak. Kaya ikaw nakasayod sa imong anak. Poor sense of sight. Kanabit ang wat na ito makita ang maayo. Kung na mo mga experience negative, no? Pariya sa akong depression. Kabalo mo, almost 2 years I was walking in the dark. But I am grateful to God because I was brought in Candelaria. Kahayag. Dark, pero gibutan ko sa kabadbaran. Si Mama Mary, nagpresent siya Ginoo, Donald dance. Idonol ang kandila, Ruel. Gidunulan ko sa kanila, gihayagan ko ni Kristo. Nadisgrasya ko sa akong sakinan dito sa Agusansor kay magmisa ko sa pari sa Padre Los Laquinta sa Montevista. No? Uban sa akong kasin si Kate o katong kauban ako choir. Dito pagikan ako sa kabadbaran, nagrosaryo mi. We will pray the rosary for our protection, for our family. Pag-ampo alang sa tanan. You know, pag-abot ako sa Santo Rosario, Agusansor, nakabangga mi og adventure tag-iya Muslim. Kaya nahitabo ang motor ni Katman, ang motor di break. Pag-break na mo kay dool man kayo og lubot, nabanggaan, guba among sakinan. Naguba. Bisag guba among sakinan, adto gyapon ko sa patay. Gibayran na mo tong Muslim nga to sa munisipyo. Dito ningon ko, pagbayad, insurance man ang insurance. So, 500,000 ang nabayaran sa kinan. Ibayad po mig 120, so 600,000. So, ningon ko sa kong kaugalingon, tanawa, pagi ka na to, nagrosaryo ta. Nadisgrasya pag ta sa Santo Rosario. Kausa mo ito nahitabo, that was September 29. The following month is month of Rosary. Nibiyahe gyapon mi padong sa Montevista. Nisaka pag bukid, nakasaka gyapon ang guba nako nga sakyanan. Nakamisa gyapon ko sa patay si Padre Los. Niuli mi ngit-ngit na. Kung nagsigag gyapon ang light sa akong sakyanan. No? Hinay ra mo biyahe, bahala nagbiyahe. Siga, ningon gyud ko sa Ginoo, grabe gyud ka Lord. Tanawara Lord, gabi ina, pero naagyog kakahayag. Nakauli may kabadbaran alauna sa kadlawon. Naay kahayag, nag-iwag, bisag guba na ang sakyanan. Amen? Power. It's really powerful. Rosary. Santo Rosario. Wa na may guba. Bahalag ngit-ngit, pero kahayag, Candelaria. Connected. Ang event, pwede na yun na isulat sa akong libro. Grabe si Mama Mary. Di siya mobiya, di siya mobuwag. Kaya nakigduyog panaw siya sa matag usa kanato. Amen? Di tan niya biyaan. Munang ingon ko, salamat Candelaria. Bisag ning ini ko, for here comes. Walang atrasan. Ningon ko, LRG, lahi ragyod ang Ginoo. Sabi ka super. Kaysa na yung problemang dagko ninyo diha. You should not worry. Because I know kanang inyong problema, God has His own blessing behind this.
Nagisig gitudlo. Pila naman kabok, depressed nga mga tao nga muduol nako. 20 city na. Banag asawa nga gusto na magbuwag. Mga dato nga banag asawa. Look at, ako pa'y nagkasal nila. Silver nila. Niadto sila sa ako, kay gusto na sila magkigbuwag. Magbuwag. Depressed kayo ang asawa. Napo ko is tagakabadbaran. Gusto na siya magpakamatay, kay depressed kayo siya. Nangita na silang pari, nangita silang unsa pa, nasa psychiatrist. Kung idool sila sa ako, sa atong father, kaya depressed man po na siya. Idool siya na ako siyang istorya. Pag istorya na ako siya, I can spend time 1 and 2 hours naminaw sa iya. And I suggest to the family, dadun na to sa Cagayan, sa akong friend na psychologist. Gidala na mo, whole family, kay gusto na siya magpakamatay. She is a UP student. UP student siya. Intelligent. Na depressed. Maglakaw siya, lahi na kayo. Walang kaboy buhay. Pagkato sa psychology, sa akong friend sa Cagayan, sa seminaryo, istorya sila, 2 hours, ngisi-ngisi. Nasa kailang nga psychiatrist. Iyang gipato dito, iyang tambal, galisdan. Galisdag tambal. After 1 week, ni-smile ng bata. After 1 month, nibalik sa sako. Monsignor, salamat sa imong tabang. FR na ko, sa FR, fully recovered. Ibalik sa eskwela karon. Nag-thesis writing siya, plot 1, magna cum laude. The mother and father called me up, Monsignor, thank you. Napagyod, nagabutuan, adto na po sa ako. Usa sa kaanak na babae, bedridden iyang papa, cancer iyang mama. Iyang igsuon nga kuya tuwa sa Korea, dahil nasod. Siya rin mabilin. Nasa uyab, gibuwakan siya sa uyab. Nanang gibuwakan siya, kaya wala siya time para sa iyang uyab. Magatiman ko kas papa, bedridden. Gusto na po siya mag-anak. Saan na ka? Bedridden papa, cancer si mama, ako ra isa. Gibiyaan pag ikong uyab. Di ka ka maluya? Nakapaminaw ko niya. 1, 2 hours, 3 hours. Ako sa gibisingan. Ayaw ka balaka. Ayaw gid ka balaka. Timanalan si papag mama ni mo. Before December, makakita kang uyab. You know, i-text yun siya na ako. Wapa mabuti December. Nakita niya akong friend. Na uyab niya. Nagpa-picture siya doon, happy siya. Text niya sa tanawa mo siya. Tagnaan yun mo. Wapa ka mo December. Nakauyab ko. Nag-atiman na po siya ang papag mama. Nag-atiman sila. You know what really had happened? Lately, nasunog ilang balay. Muna po yung trahedya. BCBP ni siya, Brotherhood of Christian Businessman and Professional. The mother is a psychologist. A father is bedridden. Cancer siya. Kasi tabo, sunog. Bit-bit lang papa nga bedridden. Hilak si mama. Hilak ang anak. Huwag daw ilang balay. Pero si Santo Niño is a father. Monsignor, wag gyud masunog si Santo Niño. Milagro. Karon asa sila kuyo. Na sila sa Embassy Hotel sa Butuan. Ako siyang gibisitahan. Ako po siyang gitagag kwarta. Asam ka kwarta pa din, hinatag sa mga tao. Ako siyang gitagaan. Lipay siya. Ang iya mga friends, niduo sila. Ningaw siya, Monsignor, we have lost our homes. I have lost my boyfriend before. But we have not lost our faith in God. Wala mawala ang pagtuo sa Ginoo. Ngunit the best. Nahitabo. Wa siya mawadi sa pagtuo. Dagan itabang nila ilang mga kauban sa ilang community. Napag sila igala nga
naibalay sa usa ka subdivision. Nga wa pag mo puyo, sila gipapuyo for free. Amen? Nga, mag-uol mo. Ang atong problema, gagmay lang. Bet, okay na kanila, Bet? Ayaw kag-uol. Ikaw, Jen, kanong totoo? Oo, diba? Ter, ay gul-guol, Ter. I tell you, you should not worry. Naasya. Maayog yun ang Ginoo. Based on experience, bisa kung sa very good yun ang Ginoo. Munang niyan ko, very good si Lord. Ha? Kana, four sense of sight. Ikaduha, four sense of hearing. Nakadungog pero di kabati. Di ba? Kadumdumong na. Di lagi magdumot. Di ba? Magpinasaluay. Ningon ang Biblia, kung maghalad mo, unya, nakadumdum ka, nga na kay kontras likod, biyai imong halad, na paghiuli niya. Paghiuli sa imong bana ba? Paghiuli sa imong silingan, ayaw halad, pag-usama imong halad nga dako, niya di ka, kontra gihapon mo. Ningon kay Ginoo, nagay mo sa kananan, ayaw mo pag-away. Kung sa ingon ni Mama, Papa, mga anak, mga on mo, bisag 12 mo kabuok ng akong anak, ayaw mo pag-away kay makabisit. O ba yun nasa kanang misa? Di ba mga onta sa lawas ni Kristo? Gusto sa Ginoo nga, kung mga nambong mga ganyan mo kaon sa kumbira, ayaw mo pag-away, pag-uli mo. Beke sa man din be, kanang naikaon, nag-birthday, nga yung imbitaron yung kontra, di kayo mo mag-imbitar, di ba? Mag-imbitar kasi mong kontra. Di kayo ka mag-imbitar. Katog yung mong higala. Muna ang table fellowship is friendship. Love, naigugma, sharing. Kaysa man din hebe, nag-birthday, nga imong imbitaron, imong silingan, imong kontra. Di, God. Bisan ka sa kasal, ang isa kaninang kontra niya, naspikas siya. Pag mga una sila, ay kung ingnag, mag-table sila, dili. Mangitag yun siya asa kay bayos niya. Lami ikaon, kung nindot imong kauban. Amen? Si Papa o si Mama di bagi magdungag kaon, mingon mga anak, away lagi na sa duha. Table fellowship. Misa. Duha ka bungol. Kaya ba mo sa istorya sa duha ka bungol? Duha ka bungol nag-istorya. Ang usa ka bungol nagdalag botilya. Ningon ang usa ka bungol sa pre. Usa man imong gidala pre botilya? Dili, pre. O, sa mga pre, butilya. Ningon po sa kabungot, kaya nga kong butilya. Bukol lagi. No? Pre, sa ginala mo, pre, butilya. Dili. Sa mga, butilya. Kaya nga kong butilya. Wa, magdungog, di ba? Four sense of hearing. How many times will I forgive my brothers and sisters? 7 times? No, not 7 times, but 70 times, 7 times. 70 times, 7 times, meaning unlimited. No boundary. Muna ba ka ng unlimited rice sa mga inasal? Unlimited. Magpasaylo ka, bisa ka pila sa saylo. Makasala lang ka, kukutob lang yung kakalima. Pag makalima na ka, buwagan tag yung ka. Di ba? Tanawara. Dilig yun. Tanawa ninyo. This is my personal experience. Personal experience. Wa pa kumapari, sinesta ko sa St. John Vianney sa Cagayan de Oro. 48 may mga classmate dahil taga Bohol, taga Dipulog, taga Basilan, taga Davao, taga Cagayan, Surigao, Tandag, Butuan, Malay-Balay, Bisakasa, Tibok, Mindanao. Usan ako kakasmate nga Bulanon, taga Sierra Bulyones. Akong classmate nga manager sa kantin, ako'y auditor. Ako siyang gi-audit, suko sa sako. Yung kung masuko, dahil kang i-audit ka, manager man ka. O siyang gibuhat, di siya mo tingog na ko. Sa seminaryo, usara may kabuk kananan, usara classroom, usara kabuk chapel, among dormitory na, tagsaan may kwarto. Pero manimba may, magtagbo may, di siya mo tingog na ko. Munang, pait yun yung nara ka sa usa ka compound, ay imong kontra na imong kauban. Kung mutagbo magaling may duha, muduko ko, muhangad siya. Pag makaduko siya, muhangad po ko.
Ngabot mig 9 months di magtingog. Na makadungog ba ko suwali sa pare, mag-uli, mag-reconcile forgiveness. Pagkapait ning magkinabuhi ng taong nasuko nimo. One time, di na magyud ko makagwanta, kaya di ko kinahanglan ko kontra. Di ko, bahala mo diya. Kung makig-away ka nako, di ko makig-away nimo. Kung imo kong daoton, di ko mo daot nimo. Musay kung gihimo, isod ko siyang kwarto, kay ikatulong man akong kwarto siya, primero. Sod ko. Pag sod sa kwarto, wag ko niya at imana. Wag siya kanang lingkod. Wala. Never. Lingkod ko. Hilom na po ko. Ngabot ang sa kauras. Higda-higda ko siyang katre. Tagsaan may katre. Pag higda na ko dito, ngabot ang duha ka oras, di ko siya managad na ko. Pagkauwaw na ko kayo, baga kong ngaong, isod ko siyang kwarto, wako niya tagda. Namatong ni-decide ko, nitindog ko, huwag ako siyang gipik-pik. Brad, wako niya lingi Pinaka sa Brad, thank you for your silent accommodation. Nitindog yun siya, huwag akong gigakos. Kaya nakatawa siya sa akong term, thank you for your silent accommodation. Wako niya tagda, di silent accommodation. Tindog siya, gakos ko niya. Inko, friends na ta. Friends na ta. Nanong na friends mami? Because I was the first one to reach out. Ako yung una ni Dool sa iya. Kaya di makukagwanta. I was the first one to say sorry. I was the first one to enter his room. To reach out. Napari siya. Napari po ko. Nana siya karon sa New Jersey, USA. Mag-chat me. Huwag akong ibutangan sa katapusan. Thank you for your silent accommodation. Mga tawa na rin may buha. Di ba? We are now friends. Why? Because I was the first one to reach out. Okay na? Kaya ni mo? Kaya ni mong doolon si Kuya Boy, imong bana? Bitaw. Nga mo dool mako niya, buhi makugwa mo. I can live without you. I can live without you. Buhi kaya nako. Buhi. Inana din ang Ginoo. Tanawang Ginoo. Nasa sa taas. Anong ginaog pa mag-isa nato? Anong ginaog man siya? Anong giduol magyug kaniya? Nga ni adto mutungtong pa mag-isa sa pasungan. Pwede man sa mga anak sa maternity, sa ospital. Gamahanan ba siya? O tuwa siya, niya to sa ubos. Ni-reach out ba siya ngimo, nako, ingon siya nga, bite, love ta ka bite, bisag na ka nagtrabaho diya sa gobyerno, di ba? Nana ka sa Rigata Village, asa dapit sa Village, no? Kana, be? Siya ay didool. Pag maghuwatag mo dool sila nato, huwag di kita siya mo dool di mo. Mga matay na lang ta, huwag mong pinasayroay. Pagka matay di mo, di yung happy ibong naong. Daghan ko gisang tananahan nga nagtapok ni. Basta magsantanan ako, yakog yung ipatawag ng mga anak, asawa. Di lang ko magsantanan nga magdali-dali, kay ako silang pasultihon, silang papanghimatyon na. Inga yung papa, thank you, I'm sorry, we love you. Bisag kontra nila ilang papa, kay ilang papa, murag feeling ulit tao, wala concern sa pamilya. Pero himatyon nilang papa, ako silang gitapok. Nihilak ang bata, ang mga anak, nihilak ang asawa. Nasakitan sila silang papa. Pero himatyon naman si papa. Kabalo mo, after na kung santranan, na-reconcile sila. Pagkaugma sa hapon, napatay ilang papa. Ni-text yun sila sa ako, sa Father, napatay si papa. Pero salamat yun kayo, kay reconcile mo sa among papa.
Father, ikaw gyapon among pamisahon sa paglubong niya. Ako ni misa. Pagtanaw na ko sa naong silang papa, lahi gyud katong isang tananahan ako. Happy. Nga naman, there was forgiveness and there was reconciliation. Forgiveness is the dimension of love which makes love forever. I cannot say I love God and yet I cannot forgive. Yet I cannot forgive my enemy. We are a liar. Diyos ko, ang imong usa ka tiil nakatamak kang Kristo, pero imong usa ka tiil nakatamak kang Pilato. Di ba? Balingbing, walay baruganan. Muna, forgiveness is that dimension of love which makes love forever. Poor sense of hearing. Poor sense of hearing. Kadungog. Ikatulo, poor sense of taste. Taste. Atong dila, atong ngabil. Kanapit atong dila o ngabil, pulong sa Ginoo. Taste does not mean to taste delicious foods, ice cream, adobo, or lechon, using our taste. But it is the choice of words. Atong mga sinultihan ba? Nagagamit atong ngabil. Basin ang imong sinultihan mo, nakapainsulto, nang daot ka, nang libak ka, imo siyang gi-social media, gidaot mo siya. Diba? Yawa ka. Diba? Ikap, yawa, kulira, atay, piste. They are bad words. Mamatay pa unta ka. Malunod pa unta. Diba? Hudiyo ka. Punyeta ka. These are not good words. Kung gikan sa imong baba. Gikan sa imong baba. Gikan sa atong ngabil. Kung inaana gani ang imong sinultihan, poor sense of taste. Wa kay taste. Wa kay taste. Kung hinimbahon ka nga tao, Katoliko, Kristiyano, hinimbahon kay ka, unya man kita matinabangon og maluluyon. You have been called, you are a good Samaritan. Kung hinimbahon ka, unya, kusog ka mangdaot o manglibak, itawag kag, you are the good Samarites. Good Samarites. No? Kung na mo daot niyo sa Facebook, I tell you, ayaw gid mo pagbawas. Padungog-dungogon mo, ayaw pagbawas. Kaya kung mabawas ka, parihan na mag-utok niya. Kabantay mo kung na mo daot mo, nya di lang yun mo siya baslan. Di lang yun na, mabtag duha kasi mana, mawala ra na. Pero itong pangani mo, bisa pag duha katuig, 5 katuig, di gina mahuman. What is the moral lesson? There is always dignity in silence. Hilom lang. Kasayod ang Ginoo. Kinsa ka. Kung gibirahan ka niya, niya tinuod, ganong masuko man ta. Kung dili po tinuod, ganong masuko man po. Di ba? Pildi ang maglagot. Pildi ang maglagot. Taste. Kung sa man imong words, insulting words. Ha? Kung mangdaot ta, ako, experience na ako na, tirahan ko. Bisa ko saan kong tira, di bagi kong bawas. Pangutanak, asa naman itong tira na ko? Asa naman sila? Bisag dili ko perfect kapakapari. Di ko nga, mingon nga, kuhan nga pare, pero I always believe there is always sanctity. Balaan gyud ang tao. Muna, mga anak, never quarrel with your parents. Kami po mga pare, gingnan mi, if you want to enjoy your priesthood, never quarrel with your bishop. Ayaw pagkik-away sa imong obispo. Ayaw pagkik-away sa imong maguwang, bisag sa imong kauban nga pare. Ayaw.
Nangutana bitaw sila ko ng kumpanya may musul seminaryo. Sa pader kamong mga pare, magyaway po mo. Yung kudong, nang giaway magaling yung papag mama nga nang sinaray pa sila. Kami bagong igor gumi kitapok. Igor ba kitapok ang pare, lalag batasan. Mga tao ta, we are not angels. Naibangi, nakiya po yung nana. Pero, di ta magbuwag. Pare, gapon ta. Kana ba? Basta, sultihan lang muna mo, naimudaot ninyo, pailob, pagpaubos. Way kumo ang mapaubos o magpailob. Iyag yun sa Ginoo. Four sins of taste. Four sins of taste. Gamita ang imong pulong, maka-inspire. Kaya bitang mo appreciate ta. Gamita inyong pulong nga di magdaot. Kanang ingon bitaw sa Biblia, kumingon kasi mong isikatong buang na siya, maimperno ba ka? Kung sa gingon, maimperno? Maimperno ta. Mo nang keep quiet. Naku istorya ni, okay sa inyo? As no ibin na ba? Na, istorya na ko, banang asawa. Midool sa ako, kaya gusto na sila magbuwag. 19 na sila. Ako silang ipunta nga, magbuwag man mo. Di man gud pader, kaya kung akong bana pader ba, sugarol. Niya pag mapili sa sugal, kaya maghubog-hubog, niya pag ulis pa ay mag-wire. Saan nga na mag-wire mo po siya? Di man po na pader, kaya ikabot niya, hubog na siya, di ako po siya, birabirahag, baba. Pamabaan ba asawa? So, gi-interview na ko usa-usa. So, akong problema di ay, kaya kung mahubog siya, niya pag-abot sa balay, yaw-yawan sa asawa, mangyaway sila. Akong kitabagan ng asawa, dali ba? Saan sa man pa din? Na ako'y milagrosong tubig sa kumbinto. Sa milagrosong pa din? O lagi. Tagaan ta ka isa ka galon, o niya imong buhaton, pag mahubog na, mapildi imong bana sa sugal, niya maghubog-hubog siya. Niya pag uli sa inyong balay, doon sa inyong balay, imna ng milagrosong nga tubig. Imna. Unya ayaton la. Ayaw pag itulon ha. Uli niya ba na? Wadug-wadug na. Magabot na sa balay. Lah, kudumdum sa kisturyan, Father. Inom na isa sa milagrosong tubig. Milagrosong tubig. Pag-abot siyang banas puntahan, inom siya. Hilom. Ditso tog ang bana. Ning mga anak. Wa lagi away ron. Malinaw na itong balay. Tog ang bana. Nakamata, nakakaon. Pagkasunod Bingo, sugan na po. Pilde. Inom. Uli. Bandog-bandog. Inom pa sa wakla. Bana. Inom po siyang tubig. Inom siyang tubig. Pag-abot sa puntahan, saka. Unya, karon. Ingong mga anak. Pagka-peaceful sa itong balay. After 1 month, nibalik ang banang asawa sa ako. Sa Pader, salamat yun kay Pader. Believe na yun, Pader. Salamat. Wag yun, gubot among balay. Salamat sa imong milagrosong tubig, Pader. Huwag ako sang gisultihan. Actually, wag yun milagro ang tubig. Wag yun ito milagro. Kung ikaw pa imnon kag tubig na imurang ugumon, makatingog pa kate? Ha? So, unsay bot pasabot nako? Naay problema sa tong pamilya nga kinahanglan di ta daghang istorya. Di na kinahanglan gamiton pang baba. Katong usa nangyari sa ako, dili ang asawa may babaon, ang bana babaon. Pag masayop, iya ding tirtirahan iyang bana kasama iyang asawa. Ganahan day ka na. Ngayaw-yawan ka. Di ba? Dili ta ng problema sa atong panimalay masulbad sa daghang istorya. Ingon si St. Joseph, action speaks louder than words. Amen? Muna Holy Week ron, di ta sige private Facebook, post. Ano ba try to keep quiet, silent. Saba na kayong kalibutan.
Pero kulang kita hilom. Muna, I suggest spend time in silence and prayer. Dili kayo importante yung bright ta kayo. Ako, di gyud ko. Bright? Importante gyud buutan. Ningon ang among bispo. Dili ko gusto usa ka pari, usa ka Kristiyano, usa ka doktor nga bright ra kaayo. Gusto ko buutan. Ningon siya, kung bulok ka o niya buutan, you are lucky. L-U-C-K-Y. Lucky. Kung bulok ka o niya buutan, you are lucky. Kung bright ka o niya di kabuutan, you are unlucky. Kung bulok ka, di pag yung kabuutan, wa yung kay kalaki. Di ba? Gibalin niya. Kung bulok ka o niya buutan, pabilin sa imong pagkabuutan niya, pagtuon, pagdaghag ka makatunan. Kung bright ka, unya di kabuutan, pabilin sa imong pagka-bright niya, usba imong batasan. Kung bulok ka, di pagyog kabuutan, for the love of the church, mamalandong na lang. Oh. Gingnan ang pare. Ikaw pare, kung di bulok pa ka, unya buutan, for the love of the church, paway lang, paway sa. Ha? Dili tanang problema, masulbad sa kabright. Kaya na ay parokya, nga pobre nga parokya, huwag yun nasulbad sa kabright nga pare, nasulbad sa kamanggihatagon sa pare. Ang pare may unang hatag. Takdan ang mga tao. Di ang mga tao, nihalad po, nihatag. Di wa sila maglisod, kaya naghitatagay naman sila, kaya natakdan sa pare. Di dinhi. No. Di ba? Dili ba dinhi? Siya ka manghitagon. Unay, isog ng mga parokya. Isog ng mga parokyano. Wa masulbad sa ka bright sa pare. Nasulbad sa ka hinhinon sa pare. Hinhinon ba nga pare ba? Isog ng mga tao, di? Isog ng mga tao, simple ra po ang pare, anak-anak ra po siya, di ba? Sulbad. Mao nang may mga problema nato, di masulbad sa atong ka-bright, sa atong kakortahan, dili. Nakoy friends sa butuan, dato kayo. Daghan sa apartment, daghan sa building, daghan sa sakinan, nindot ilang balay. Pero na siya problema, di sa katulog. Bisan pa ko nang mag-withdraw sa kwarta sa bangko, bisan pag millions ang idog sa kwarto, di siya makatog. Ningon siya, di gyud di ay. Tanang problema sa tao masulbad sa kwarta. Kabalo mo sa gibuhat niya, adto sa Bukidnon, biyahe siya. Sa Bukidnon, dahil may maligyan prutas sa kilid sa kasada, na yung mga tilaob. Ang mga maligyan ay tilaob o prutas, malipay, sir, banig sir, tilaob sir, mupalit ko siya tilaob o prutas. Nahurot ilang prutas, pero kasayad ko siya, di kito dako ilang halin. Ang ilang balay pader, nipa, busluton pag yung pader. Pero sure ko pader, nga karong gabi, nakatog ito sila. Kunya, og bang adlaw, makamata kay mamaligyan po silang prutas o tilaob. Ako, kwartahan ko pader, pero di ko katog. Di lalim ang di katog. Ako, almost 5 months, wa ko itog. Ganahan ko. Asan ako kapalong? Ba? Pasalamat mo, nakatog mo. Be grateful to God that God has given you good sleep. Kaya dili ta ng mga tao ron nakatulog tungkol kay daghan sila mga worries and fears. Why? Ako ng experience. I am telling you now, based on my experience. And experience is powerful. It's good to have money and things that money can buy. But it's good also that we have to check up once in a while to make sure that we have not lost the things that even money cannot buy. Money can buy books, it cannot buy wisdom. Money can buy medicine, it cannot buy good health. Money can buy a companion, it cannot buy love, it cannot buy relationship. Why makapalit sa akong gugma? Kay bisag dato pa kang halaki. Unya di ka na ko type, ay ko bayre, kay di gihapon ko malipayon magduo ta. May pay mo kanta lang kog single me, per me. Why uyab, kay walay swerte. Hey, single me, daga, ikog laki.
dato lang, gwapo lang, ayaw ng tiguang, he. Di ba? Advertisement lang to, no? Kana. Kung sa tapita, four sense taste, four sense of touch. Kung saan touch? Affirmation, appreciation. You need to affirm siya. Nindot lagi ka mo kanta. Lektor ba ka ba? I like the way you sing. Nindot. Nindot kayo sa mo kanta. You appreciate. When you appreciate, do it publicly. When you reprimand, do it privately. Kung mangasaba ka, sa iyo ng office, ayaw pangasabi siya, pakawawan mo. Principle is, when you appreciate, do it publicly. When you reprimand, do it privately in your office. Ayaw kasabi mong anak sa public. Ayaw kasabi mong sekretary sa public. Tawag sa office. Tawag. Diba? Grabe yun. Importante na, when you appreciate, do it publicly. When you reprimand, do it privately. Naikanta, you have to touch me like this and to hold me like that. Every time you touch me, I become a hero. Diba? Every time you touch me, I become Dr. Rizal. Diba? I become a hero. Naku istorya. Santo ninyo na nga event. Nay usa ka kaabag, usa ka lektor, atinimpa ba? Santo ninyo. Hugo. Iyang ba na si Kuya Boy? Ihatod man na siya sa iyang sakinan sa Santo Niño kay village to man sila nagpuyo. Ihatod siya. Na one time, kapoy ko kayo kay kong trabaho sa Talana, ana. Naglektor siya. Bago pa kong iabot sa Santo Niño, from Katedral. Baktas-baktas ko. Nisod na sila. Isiplatan na ako ba? Nakagakong di ko mag-smile kay istikto man kong naong. Ningon si Boy, Kuya Boy, banang din pa. Lektor na siya. Ako magmisa sa day. Istikto man inyong pari, dali day. Kaya bago inyong pari, istikto. Istikto daw ko. So, gisultihan po ko at tinimpa. Senyor, ingon ba si Boy nga, istikto kay ka? Sama ba day? Sorry yun kayo. The following week, Domingo, gihatod mo po siyang Kuya Boy. Gihatod siya. So, sa simbahan. Sa gate, natagbuan man ako. Pag-abot sa gate, Kuya Boy, may buntag, atinin pa. May buntag. Kumusta man mo, anak? Naglektor, magmisa. Ningos Kuya Boy kang atinin pa. Day, buutan man si Monsignor, day. Buutan ko na ko. Buutan ko na ko. Kaya nga naman, gitagad na ko siya. That was a simple tagad, a simple smile. Gingnan na yun sa tinimat sa inas mo sinyo day nga mag-alagad ko. Nag-minister siya. Gi-install na ko siya. Ako sang giseminar, gi-install. Nahimo na siyang kaabag karon. One time, nagbisa ko, siya na po'y kaabag. Pero wala na ko siya palingkuran ito sa lingkuran sa kaabag. Tapad sa pare. Tapad siya na ako. Kaya boy, friend na tanaw. Simple smile, simple tagad. Kaabag na yun, di ba? Moto'y akong learning. Ang akong simple o simple nga smile o pagtagad, nakaabag na din siya. Why not be generous with your smile? Be generous with your smile. Kaya ang mga tao nga imong gismilean, ma-affirm sila. Uy, tao man po ko, di ba? Na siya, Ter, smile. No? Nako'y ante ba? Ante Porsing ay ko, ako sa ging nate. Smiling yung kate, pagawas mo sa simbahan, smile yung kagbisikin sa. Pero ako sa remind, ayaw ba yung pag-smile te ha, kung ikaw ra? Di ba? Ayaw pag-smile kung ikaw ra. No? Something wrong. No? Di ba? So kana, simple smile. Simple smile. 4 sense of touch. Na kay personal touch. Kana mga tao sa butuan, maamigo man ako, kaya ako magpagtagdon-tagdon yun. Mao ni akong talent. Bisa pag pobre ka diha, bisa nga na, mapolitiko ka, madato, mamanager, madirektor,
Ako gyud importante nako siya. Ano man? Kung siya magwang nako, mo siya akong papa. Kung manghod siya nako, mo siya akong manghod. Kung bata siya, mo siya akong anak. Okay, ako lagi kuan ba nga si ingon sa akong kaulingon ba nga giisip gyud nako ni siya nga tatay, nanay, igsuon, ano man. Para bang akong treatment sa iya sama sa akong mga igsuon. Mao bitaw nang gingnan akong driver, ayaw pagpakusog og drive. Kaya kadang nilabay, ingnar ko na imo ng asawa, si Goodson, iyang asawa si Sonia, Cantilado, mas. Ingkoson, ay pagpaspas og drive. Kaya ka na ba yung baing na itabok diha, si Sonia baya ng imong asawa, what if kung mabanggaan na to? So bitaw niyo, no? Bitaw? Hinay, be careful mag-drive. What if kung ang imong anak imong mabanggaan? Mo na, be careful. Okay na mo? Ha? Forces of touch. Personal touch. No? Pamaba, pamoypay. Pamaba, pamoypoy, pangyamyam, pamipik. Pik-pik. Oh. Pila na to? Forces of sight, forces of hearing, forces of taste, forces of touch. Sa may ikalima? Ikalima. Forces of sight, mata. Forces of hearing, dunggan. Forces of taste, baba. Forces of touch, kamot. Four. Ikalima, Jen. Kamu dia. 4. 500. Tekan temu 500. 1,000. 5,000. $500,000. Sa among rapol draw sa Kabadbaran. 100 plus $500,000 yung daog. 4. Dili. 4. Kuya. Yung toto. Saan man toto? 4. Ako rin yun nakatag-iya sa $500,000. Ang ikalima nga 4. Puro reklamo. Diba? 4. Puro reklamo. Uwan na pod, init na pod, abog na pod, taas na pod. No. Labi ng pari taas mo wali, nga. Taas kong pari mo wali, wala ni kandam. Ako man sa gingnan, short homily moves the heart, long homily moves the chair. Diba? Taas nga wali, mubo nga wali, makatandog sa kasing-kasing. Taas nga wali, makatandog sa likuranan. Kaya mag-inana na mga tao, kaya taas na. Diba? Short homily moves the heart. Long homily moves the chair. Ano? Be. Okay na? So, beware of age. Forces of sight, forces of hearing, forces of taste, forces of touch, and puro reklamo. Dali na tama ka reklamo, no? Ay, sos. Reklamo sa gobyerno, reklamo sa pare, reklamo sa bana, reklamo sa maestra, reklamo bisag asa, daghan kayo ang reklamo. Bibian, suman, reklamo ka? Katapusan, muli na ko kay napakoy patay, no? Itawagan ko sekretary, pader na ang patay. Ingon ko palingkura sa no. Palingkura sa patay, no? Kanang pagkamagyatagon, no? Kinig yung generosity. Katedral ko, nagsantalana ko. Pag uman akong santalana, ang anak ni Dunong na kong sobre. Father, Monsignor, naya mong hatag sa imo. Nay, aday, digyo ko mo dawat. Basta magsantalana, ko digyo ko mo dawat. Digyo. Ningon siya sa ako, Father, Monsignor, di na mo bayad sa imo, Monsignor, di bayad. Amo ning pasalamat sa imo. Ipalit lagi tambal sa inyong papa. Sabi mo, Monsignor, dawat talaga. Di lagi naman may kwarta ipalit tambal. Ihatagan ko niya. Ako yung gidawat. Pag-ablin ako sa sobre kabalo mo, 3,000. Dako na kahit ito, makatabang ba ito tambal sa iyong papa? Kuningo mas siya nga iya ko ng pasalamat. Ako na pong gidawat.
Pag-ulit ako sa katedral, itagbo ko sa kainahan. Nagilak siya. Isa, pader, tabagin ko, pader. Kung sa may imong tay, na kung anak ba sa ospital, bugawasay na. Nga kulang may kwarta, father. Sa pila may kulang na isa 3,000, father. So, nakatagna, isa 3,000. Akong gihatag 3,000 sa iya. Grabe. 3,000. Nag-blessing kong batsilor sa katedral gihapon. 5 ka batsilor, kinglong, air condition ako. Pag humana kong blessing, itagaan kong sobre. Pagdawat na ko, 500. Ikaw tag 100 na rin batsilor. 100 ra. Dato ang tag-iyas batsilor. Pero ang pa-blessing bitawat to, driver ra. 500. 5 ka batsilor. Oh? That was in the cathedral. Santo Niño, blessing ko tresikad. Tresikad. Pag humanog kuhaan, blessing na ko, tagaan kong sobre. Ingaw ko, batsilor, 5 kabok, 100, kini, tresikad pag yun, 20 ran eh. You know, pag ablin ako, kay mapagasulin ako, $100. See? Tresikad, pero $100. Akong gipangutan na, ang nagpa-blessing. Sa nga naman yung $100 man eh? Di man ko siya, Father, kay ako bang kuya, naa sa US, yan, ang patabang mo ko sa iya, kay naman ko'y upat ka anak, nyawa ba ko'y trabaho, kay bago kong nawa sa trabaho. Ipalagitan na ko niyang tresikad. Spot cash. Na yung singa, ihatag na ko ng $100 sa pare, na ako may naka-blessing, so 5,000. Ang batsilor, 5 ka batsilor, 500. Unya, ang tricycad, 5,000 pesos, $100. Munang niingon ko, you cannot underestimate the generosity of the poor. Ay kung ingna nga mga kabos, mas daghan pa sila kinatagan. Amen? Never underestimate. Asa itong 5,000, hatag na po sa mga tao. Another example, blessing. Pick up, ARQ. Kaya mo ARQ? Tag-iya na sa Arquisula Construction. Ako mas lang friend, the family. Monsignor, pabilisin mo sa mong pick up. Blessing, pick up. Pila na minutos ang blessing? It's only 7 minutes or 5 minutes, kaya okay na. Bisingan ang kamot, bisingan ang pamilya tanan. Ako mag-blessing, nihatag si Ate Grace ako, sobre. Pag-ablin ako, 20 mil. Ingon ko, te, kadako, pwede mong gihatag sa ako, te. Dili man mo, Senyor, ako po nang pahalipay ni mo kay gimingaw na ko ni mo, dugay ito makita. Ningon ko nga, bisan di kamingaw, bayran gihapon di ahin. Grabe. That was 20,000. Asaron, hatag. Kung nagtigom pa ko, 27 ako katuig na siguro ko yung mga 30 million. Daghan mo hatag. Pero daghan po ng utang. Atong ng utang, akong sokton, di naman silang bayad. Pero ako silang giingnan. Hinatag naman po ito sa ako. Inyo na to. Hangtod karon pagkasakit nako, grabe gyud ang Ginoo. Daghan kay kung nangahatag ng mga tao. Kung akong gasto sa ospital, sa facility, mga 2 million, itabang ang diocese, na yung mga pamilya ni hatag, wag ko'y utang. Napagi mo abot. O nangingon ko, basta na Asya. Huwag kahadlukan. Mabitan ng siyang niingon siya nga, ayaw mo pag-una-una ng kwarta. Kung mga lagad mo, ay pag-una-una si mga sandalias, ako na yung bahala pag-bayad di mo. Huwag naman ko ipapagmama, pero daghan kayo mo adapt na ko ng mga mama, mami, nanay, tatay, mga parokyano. Daghan. Kining akong rilo, hinatag yun siya. Kining akong eyeglass, hinatag ko ni Dr. Busatire, no?
Kini akong clerical, hinatag iti Susan, akong kasunes, akong sapatos, akong friends, si Imelda Oberes. No? Imelda Oberes, anak ng Tony, akong classmate. Brown akong gipili, kay pulos ito akong kuan. Amidya, sinatag sa Tagabutuan. Ang akong brief, so sinatag po. Honestly, ako mga bag, tanan, sutan na. Ay kung gawas ko pagkapari, na maglakaw lagi kong hubo. Manang mingo sa lihog nga, naked sila came forth and naked sila go back again. No? Hatag. Last na siya. Nako'y friend nga babae, gamay pa siya kayo, katedral ko. Ang pangalan niya, Angelic Campana. Nakakita na mo sa iya kay bisig asa na siya nga mga pistanaan sa nga bata. Wasay kamot, wasay tiil. Way kamot, kita mo anak, sa Robinson, sa Santo Niño, sa Katedral, sa Kabadbaran, bisig asa. Gamay na siya kaayo sa una. Niya kay ganahan man ko sa iya kay wapang siya kamot. Wasay tiil, damo sa sayo, dos altar sa Katedral, mga naanaw, paspas siya. Matay, di ba taay? Makatats mo ba? So mo na nga, ako siyang makanon, ako siyang tagaan o kanang, bisag unsa na lang nga makaon, niya isasurya po may ako siyang isasuryahon. Sa unsa di, gana makadi, hindi pa masama storya sa ganong napungkol siya, ganong WCTL, kaya paano siya? So mo to nga, amigo ka ime, 5 years ko sa Katedral, love yun ako siya. Kung mag-birthday gani ko, November 13, iya kong kitagaag mangga o flowers. Kitagaan ko niya, mangga niya flowers. Kung ganun kitagaan man ko niya mo mangga o flowers, di manggod mong senior kay kanang bukutan man ka sa ako. Imo man kong pinangga, imo kong pakanon, wag ko nimo gipalaya sa Katedral. Unya, katapusan mo senior, di ko imo ikauaw sa mga tao nga imo kong amiga. Dili ko nimo ikauaw. Grabe si Angeli, no? Ngadto siya sa Santo Niño. Pagbalhin ako sa Santo Niño, ang mga maklilimo sa Katedral ni transfer po, nag-reshuffling po sila. Sunod tong buta, na buta nga na mga inahan, nga mga anak, tapos sa ikuan, taga mga dianis, daghan kayo mga makilimos. At dito, ako mong islang pakanon, no? Pakaon ko sa makilimos, na inon ako mga office staff, nga kini imong assignment, nga kanang laki diha, ikaw maghatag paniod to, ikaw po ka ng cashier, ikaw po maghatag panihapon, kanang nako sa assignment, mapakanon, parang napo sila charitable works. Ayaw mo kutong sa opisina, kay mo na yung mga tao din Paghawa na ko sa Santo Niño, gitagaan ko ni Angeli Ogrilo, Seiko, 5,000. Ako sige pong tala, asa makaikwata, J? Kanang hinatag limo sa mga tao, Father. Sama ba? Siya pwede mo rin income ni mag-Domingo sa Santo Niño. 1,500, Father, ha? 1,500. Kanang Birnes, 700. Mas ako pa siya income sa pare. Mato pa siya sa Robinson, mato pa siya sa Katedral, grabe. Itagaan ko niyang rilo. Pag-transfer na ko sa Kabadbaran, pag-birthday na ako, niyato na po siya nagdasa gift. Nasa gift. Very touching. Kung si Angeli ngaway kamot o gaway tiil, she can make other people happy like me as priest. Way kamot, way tiil, makahatag. Kung sa ako nga kumplito kong kamot, kumplito kong tiil, i-challenge ko niya. Hatag yun. Hatag. When we are generous, God is extra generous. When we are extra generous, God is extra generous. When we are extra generous, God is as in super extra generous. Super extra vortex pa mura gasolina, di ba? Super extra vortex. We cannot underestimate the generosity of God. Manggihatagon. Si Angeli, ako siyang gi-invite nga speaker sa 7 last words. Wa siya, 19 years old na siya, birthday niya sa the other week. Koje, ikaw mo bat-bat din sa Kabadbaran. Sa mo ba? Sa usang award, sa Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mo iyang gipili. Sa di ka mauwaw mo, senyor. Mo nang himo sa script. Naka-live na siya, tanawa ninyo. Ayaw mong tanaw sa kanang panahon sa magkuhan mo din Tanawa kung sa iyang speech. Niya usa sa mga speaker,
Kato si Miss Universe Kabadbaran, sa Soso family, katong may psoriasis nga, Miss Universe, mother and daughter, inahan, aniya mong anak, aniya mong inahan, no? Napo ko'y first speaker, Pideriso, bago nakagawas, amahan siya, bana siya, scripted yapon. Inana ko siya nga, mas nindot na mo speech ta nga atong experience in connection sa pulong sa Ginoo. Sumato, umingon ko sa kulingon, bisag asa ko padulong, bisan kanus akong learning, just give. Be generous. Be humble. Be simple. Give your smile. Ana lang. Trust in God. Total dependence on God. Bahala na, Ginoo. Ikaw gid Ginoo. Maayo gid ang Ginoo. Life is beautiful. You should not worry. You should not worry. Because God is always good. Nagpabidita mo sa Lucayno last Sunday. Pag-uli sa inyong balay, asa man yung ibutang? Asa pa? Sa pultahan. So nga ibutang mo sa pultahan, sa panghadlok sa Jatot Pader. Dili. That is the sign and symbol that you welcome Christ as your friend. Kaya katubayang mga Hudiyo, di ba, pagsulod niya sa Jerusalem, Viva, Viva Jesus, Viva, Viva. Welcome. Niya, katupong nisingit-singit nga welcome, siya na ba nisingit po niya ilansang siya sa cross. Kaya nagunahuna mo sila nga si Jesus, usa ka political savior, and they were just like fans. Remember, they were just fans of Jesus. Fans are those persons who have the power to put you up and to shoot you down. Kaya mga fans, may lang na sila ka ng kwartahan pa ka, napakay posisyon, sikat pa ka. Kung di na gani ka sikat, yaan na kanila, mga fans, balingbing. Nakatamak kang Kristo, nakatamak kang Pilato. Pero friend ganita, mo nang gingon, whatever happens, no matter what, despite and in spite of, ang Ginoo maayo. Mo na ang tinughigala, walang iwanan, walang atrasan. Bisag naunsa ka, bisag taga-asa ka, love ta ka, friend ta ta. Mo na ang kanang inyong lukay na siyang balay, connection na siya, mo na siyang simbolo of your friendship of Christ. Wherever there is a cross, there is always blessing. Ibutangan tag cross sa Badles. Tuo sa Ebanghelyo, biya sa musara. Diha ka sa abog pauli. Sa abog ka pauli. Ang gingon si Katulo, be humble. Kaya ang word ng humility, gikan sa Latin nga word, homos. H-U-M-U-S, which means soil, land. Sa ito pa ang magpaubos, magpayuta. Kanang imong gibadlis din ningon ang Ginoo, be humble. Magpaubos. Dili magpataas. Sama sa Ginoo nagpaubos. Amen. Kana lang, no? Mahigugma ta. Alam na ninyo ang anim na uri ng pag-ibig, hindi pa? Unom ka klase sa gugma. Gugma sa mga batanon yung mga anak, kadi katulog, makita gwapo-gwapa. Baga-baga na pag-ibig. Ang tigulang nga laki, ma-inlove sa batanon nga babae, palimos na pag-ibig. Ang minyo nga laki, ma-inlove na puglaing babae, daw siya not kabit the neighbor's wife. If the neighbor's wife kabit you, daw siya not refuse because refuse is a grave matter. Minyo na inlove og laing babae, nakaw na pag-ibig. Kung ang pari mahigugma sa mga parokyano, banal na pag-ibig. Kung ang babae mahigugma sa pari, bawal na pag-ibig. Ang biyudo o biyuda, kasi biyudo-biyuda dere. Biyudo-biyuda, nakahigugma ko sila. Ang tawag na alay kapwa na pag-ibig. Pero ang gugma sa Ginoo, which is the most important of all, maging sino ka man na pag-ibig. Wow! Maging sino ka man. Kinsa ka, bisag taga-asa ka, love ta ka. Amen! Mabuhay ang apayon, ang Holy Cross Pares, mabuhay ang mga pari kinasan sa payon, mabuhay ang mga parokyano, palakpakan na to ang tanan. No, salamat sa ato mga lumilihok sa simbahan, sikat sa mga bata, batanon, mga tigulang, mga ginikanan kayong tanan. Thank you. Kung sa di pa tamang uli, palihog pikpika inyong tapad sa kilid. Too. Ignacia, don't worry. Repeat after me. Ay pag-una. Ang imong too, Ignacia, don't worry. Be happy. Smile. God loves you. Okay, sa wala.
Ingna siya, don't worry. Be happy. Smile. Makabayad na kasi mong utang. Palakpakan na to ang Ginoo. Basta pa man, salamat sa parokya sa Ampayon. We love Ampayon, no? Okay? Padre Man, mag-prayer na ko? Mag-prayer na? Basta man, mag-prayer na, kaya banguli na lang? Ha? Sige, manindog ta. Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo, Diyos samahan, makagahong sa natanan kami, nagpasalamat kanimo sa imong kaayo, kahiguyunan kami nagsaulog dining Semana Santa. Sa bangi kami nga makapalawom sa mong pagtuo, pagsalig kanimo, ug sa among personal nga relasyon sa imo Ginoo. Ikaw gyud ang among ilangpan, wala lain. Usa panalip di kami, kagay kami sa mga panglawas, kalinaw sunan kasing-kasing, sa mga pagbiyahe, trabaho, negosyo, sa mga pagpangalagad, sa atong mga construction, uban pa, nga kita mapadayunon, bisag asa tapadulong, more blessings and more power to our family. Ginoo, bisag daghan may mapagsulay, pero naa ka sa amo. Salamat sa mong kayo. Kini among gipangayo kanimo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Good night and happy Holy Week celebration. More blessings in your family. Thank you.